pasiuna sa dili pang misa. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, gipakita kanato ang susama nga larawan diha sa tambingay mahitungod sa mga sagbot, dili aron mamahimong kulbahinam para kanato ang maong istorya, apan aron magpadayag ang mga misteryo sa paghari sa Ginoo. Sa dihang ang mga sagbot mitubo uban sa mga trigo, gitugutan sa tag-iya nga motubo kini dungan sa trigo hangtod sa ting-ani. Wala niya gipaibot sa iyang mga sakop kay lagmit maapil ang mga trigo. Karon tan-aw nato ang maong realidad o kasinatian diha sa konteksto sa atong pagtuo. Ang ato lamang mapamatud-an kung kini inubanan sa atong mga maayong buhat. Lisod tuod ang pagpuyo niini sa atong kinabuhi, apan mao kini ang ipadayag sa atong Ginoo nga motuo ug mubuhat sumala sa iyang kabubuton. Sama sa usa ka tanom, hinahinayon kini mulambo ug kini mapaambit ngadto sa uban. Mulaom kita nga gipasalig kanato ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma nga diha sa atong pagpaningkamot tabangan kita kanunay sa espiritu, apan angay wala ba kita mamahimong kontrabida o kontrabido o kasagbot sa kinabuhi sa atong isigkatawo. Kung unsa man ang sangputanan sa atong pagpamalandong, atong ibutang sa atong hunahuna ang nasulat sa unang pagbasa nga ang Ginoo usa ka maluluyon nga maghuhukom. Ang mangulo ning Santos nga misa mao si Padre Ritze Gamaya, Direktor sa Communications Apostolate ning Dakbayan sa Davao. Idabangan sa madasigong mga kanta sa Legion of Mary Choir, San Pedro Cathedral. Halad alang sa Santos nga misa. Dawata o balaang Trinidad, kining sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit nung pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan. Ug sa kaluwasan sa tanang katawhan, pinaagi ni Hesukristo, uban ni Hesukristo, katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan, ang pagpasalamat sa imong kaayo nga way kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, ang Dios
nagpuga sa binhi sa pagtuo o gugma dinhi sa matag usa kanato, apan dunay mga higayon nga ang dautan mopasulabi sa matag usa tungod sa atong sala ug ang binhi sa kadaot magpadayon sa atong mga buhat hunahuna og pulong. Busa mangayo kita karon sa pasaylo ug mosali kita sa iyang dakong gugma aron mahimo kita ngangayan sa pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan nagagabisa ko sa Dios nga magkakagaw sa tanan ug Kainyo nga ison, kay nakalapas sa buong yamot, sa una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa aming buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Busa ng uyo ko sa Santa Maria, Kanunay Birhen, sa talang mga anghel mga santos, ug kaninyo nga ison, aron niyang ko sa Ginoo nga akong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa
kita. O Ginoo, kaluy ang imong lungsod, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himuha kami nga magmakanunayon diya sa pagalagad kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Kabuhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang tanang butang ilalom sa imong pag-atiman, ug walay laing Dios nga imong kasanghiran sa imong mga hukom. Ang imong kusog mao ang tinubdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa, kay ikaw Ginoo man sa tanan. Nagapakita ka sa imong kusog sa diha nga ang mga tao may katahap sa kahimpit sa imong gahom. Og silutan mo siya bisan kinsa nga nahibalo sa imong gahom, apan nangaha sa dili panumbaling niini. Bisan aduna kay hingpit nga gahom, apan ikaw usa ka maluluyon nga maghuhukom. Makabuhat kaunta bisan unsa batok kanamo sa bisan unsang panahon nga gusto mo. Apan inay niana, gimanduan mo hinuon kami sa dakong pagpailog. Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudluan nimo ang imong katawhan nga ang usa ka tawo nga matarong kinahanglan usab nga maluluyon. Gihatagan mo ang imong katawhan ug dakong paglaom, pinaagi sa pagtugot kanila sa pagkinulson sa ilang mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. alang sa tanan nga mapasambit kanimo. Pagkalugi o Ginoo ang akong pag-ampo, upang matiyang tingog sa akong pangamuyo. Muabot o musimba kanimo, o Ginoo paghimaya sa imong ngalan. Kay halang dun taman, o kay imukaw katingalan, ikaw lamang mao ang Diyos. Ikaw umapa sa ilong.
puso ngadto sa imong sulugoon. Ginoong maayo, ikaw o Papa sa Ginoong maayo, ikaw o Papa sa Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa espiritu, kay wala kita masayod unsaon nato pag-ampo. Ang espiritu mismo mangaliyo po sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay, ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tawo, nasayod usab gihuna-huna sa espiritu. Kay ang espiritu mangaliyo po sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, malipayong kami, Ginoo, na nanginaw sa tingog mo. Hallelujah, hallelujah, una kami sa pulong mo. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Unya misugilon si Jesus kanila og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni anak kagabii, samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo, ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na sa pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma, busa diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon ko ra unya ang mga mangangani, ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo ug hibusa didto sa akong kamalig." Unya misugilon si Jesus ug laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa. Ang labing gamay sa tanang liso. Gikuha kini sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma, ug sa pagtubo na sa maong binhi, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Kini nahimong kahoy ug nanugit pa ang mga langgam ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilo na usab kanila og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa ipapatubo sa pan. Gikuha sa usa ka babayi ug gisagol sa usa ka tapos nga harina
hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo ni ining mga butanga ngadto sa mga tawo. Wala siya gisulti kanila bisag unsa kung dili pinaagi og sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta, mugamit ako mga sambingay kung makigsulti ako kanila, sugilan ko silang mga butang nga wala pa hibalui, sukad mabuhat ang kalibutan. Unya, mibiya si Jesus sa mga tao ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, sultihi kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang tao nga nagpuga sa mayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan. Ang mayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabot sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan. Ug ang mangangani mao ang mga anghel. Maingon nga mga sagbot hipuson ug sunugon, mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tao magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian sa tanan nga maoy nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Ingon man ang tanan nga nagbuhat sa dautan. Ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab, diin maghilak sila ug magkagot sa ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudan-ag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa pamati kung may dalunggan kamo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dihay usa ka TF, siguro nakakita na tag mga TF kanang usahay nga mga sundalo nga mag-atang sa kalsada aron nga susihon kung wala ba'y mga dili maayo nga mga tao nga makasulod sa syudad. Usa ka adlaw, ang usa ka opisyal sa TF gipara niya ang usa ka motor kay dunay usa ka sako nga karga sa likod niya. Unya gipangutana sa maong opisyal ang driver sa motor. Ingon siya, pwede ba tan-aw nato unsay karga nimo diha sa sako? Ningon ang nag-drive sa motor, pwede sir, pero ang karga ni ana lapok lang man ang sulod sa sako. Ningon ang opisyal, sige padayon. Unya natingala ang opisyal nga pagkasunod adlaw mao gihapon tawhana nagkarga gihapon og sako sa lapok sa yuta. Busa iya na kung gipara, gipangutanan niya mao gihapon ang tubag. Hangtod ni abot og mga usabig ka semana sa maong oras mao gihapon pormaha maong drivera unya mao gihapon kargaha. Wa na gyud nakaantos ang maong opisyal sa maong TF nga military. Busa mingon siya, abrihi kuno kanang imong sako iyabo kay tingalig yun na kay mga gihimo nga dili maayo gikarga dinha. Unya mituman ang maong driver sa motor, giyabo niya ang sako tuod ba nakita nila nga ang sulod sa maong sako yuta ra yun, wala dilain. Apan namugos ang maong opisyal, miingon siya, doon naman yun kay dili mayong gihimo kay nganong kada adlaw magi ka mag-agi-agi dinhi. Siguro doon na kay mga kung sa nang tawag nato sa kanang dili maayo nga gipangkarga, no? Mga smuggle na o smuggler siguro ka. Ano siya? Wala man sir, pero namugos kay mga opisyal. Hangtod nga natingalang opisyal, pero nganong yuta lang man eh. Kunya sa kalugayan nituman ang maong driver, ingon siya sa tinuod ikaw sir, dili man kining sako ang akong
smuggle, tinuod gyud nga smuggler ko, kay kada adlaw na kong gamit, lahi-lahi nga motor ang akong gigamit. Ang imo nakita, ang sako lang, pero ang motor mo'y akong gipalit na dili maayo, lain-lain nga motor kada adlaw. Mga igsuon, kining maong istorya, natudlo nato nga dili maayo siguro nga muhusga kadayon kung unsay atong makita. Sama na hitabo ni ining mga opisyal nga natuo siya nga ang karga mao gismagol, pero ang gikargahan di ay mao dili mao nga dili maayo. Kining maong istorya nagtudlo nato nga kinahanglan di ay mas maayo pa usahay mo tan-aw ta sa atong kaugalingon ug eksamino nato kay usahay kita duna po'y pagkulang. Kung atong nadunggan ang mga pagbasa karon diha sa Ebanghelyo, labi na gayod ang sambingay mahitungod sa nagpugas og maayong binhi, apan namatikdan nila nga sa dihang nanguhay na ang mga trigo, nakita nila nga dunay mga sagbot nga nasagol. Unya gi-eksplikar ni sa Ginoo ni Jesucristo nga kuno ang kalibutan mao ang uma, siya mismo ang anak sa tao mo'y nagsabod sa trigo, apan dunay kaaway ang yawa nga nagsabod pun og dili maayo nga mga tao, dili maayo nga pagpanahon ako na. Apan panahon sa ting-ani mao pa kini ang panahon sa pag-ibot sa tanan, sa pagputol sa tanan, kay dili buos sa Ginoo nga maangin, maibot pag-usab ang mga maayong binhi samtang wala pa matapos ang kalibutan. Mauna nga padayon ang maayo ug dautan sa kalibutan hangtod nga lailon kini sa panahon na sa paghukom. Diin ang mga anghel sa Ginoo mao ang mga ngani, mao'y mopalahi sa maayong binhi ug hipuson dito sa iyang kamalig, samtang ang mga sabbot hipuson sa bugdauban dito sa dakong kalayo. Mga igsuon, unang-una atong hinumduman nga ang atong mga pagbasa nagtudlo kanato, nagpahimangno kanato nga dili gayud maayo ang pagdali-dali sa paghukom. Dili maayo ang hinanalit nga paghusga. Labi na gyud kung wa pagyud kaayo nato masuta, mailhi bisan ang atong kaugalingon. Mao na mga igsuon nga bisan ang atong kalibutan, ang atong simbahan, mismo kita nga mga binunyagan, ang simbahan gitawag man gani nga simbahan sa mga santos ug makasasala. Dinhi sulod sa katawhan sa Dios anaa ang pagkamaayo ug ang pagkadautan. Sa Latino pangasinultian, simul justus et peccator, buot pasabot ang pagkamakasasala ug ang pagkamaayo ania sulod sa simbahan. Mao nga gitagaan sa Ginoo higayon ang matag usa sa pagbag-o ug siya gani wala maghukom nga hinanali kaayo, kay buot niya nga bisan ang mga dautan magbag-o usab. Kung mobalik ta sa ikaduhang pagbasa, gingon sa ikaduhang pagbasa, bisan aduna kay hingpit nga gahom, buot pasabot ang Ginoo, apan ikaw usa ka maluluy-on nga maghuhukom. Ang Ginoo maluluy-on nga maghuhukom. Makabuhat ka unta bisan unsa batok kanamo sa bisan unsang panahon, apan gusto mo apan ni ana nga gimanduan mo hinuon kami sa dakong pagpailo. Bisan ang Dios mapailubon, hinay nga masuko, hinay nga maghukom, maghatag tagit siya og higayon sa pagbag-o sa matag usa. Musa tingali mga igsuon, kung doon naman gali mga isyo nga atong madungog, mas nindot yun nga dili kita maghukom dayon. Natandog ako sa mga reaksyon sa atong mga kaobispuhan sa dihang sila giimbestigar sa Senado. Kay bisan pa man sa mga bato nga gilabay kadila tungod sa mga isyo, nagpabilin silang mapailubon. O bisan gani sila, wala muhusga sa mga naghusga kanila. Kung dili sa ilang sulat nga pastoral, sila nangayog pasaylo tungod sa kanlibog, tungod sa kasakit na dala sa ilang desisyon nga moalagad sa mga kabus o moalayon sa panggabhanan. Busa,
mga igsuon, tingali, doon na po yung mga higayon na kita mismo nakasinati sa nagkalain-laing mga isyo. Atong paghinaot nga dili unta kita muhusga dayon, dili unta kita maghukom dayon, kung dili magmagiluyon, magmapailubon kita kanunay. Sama nga kita, kung kita po nang gihukman, kung kita po nang gihusgahan, atong hinumduman nga ang Diyos Ginoo sa pasensya, Ginoo sa pagpailob, busa ayaw paghukom sa hinanali gayon. Ikaduha, atong makita nga dinhi niining maong sambingay, gitudloan kita, gipahimangnuan kita ni Kristo nga mas nindot patingali nga sutaon nato ang atong kaugalingon mismo. Kay nga naman, sa sambingay nga atong nadungog, kita nga gipugasan sa gugma o pagtuo sa Ginoo, niapod nato ang maayong trigo o ang pagkasagbot. Mas nindot pa nga tan-awon, pamalandungan nato, sutaon nato atong kaugalingon, kay bisan usahay maayo ka itang muampo at tubangan sa simbahan, pero adto sa ato mga opisina kita manghilabot pud sa mga butang nga dili ato. Ato sigurong iampo sutaon natong kaugalingon, kay bisan unsa usahay kita maay kitang mutudlo o may istorya sa ubang tao, pero kita usab naghimo sa dili maayo. Siguro sutaon nato kay usahay nindot kaayo ang atong mga ipakita sa katawhan, pero kung way magtan-aw, kita pod naghimo sa dili mao, basta wala lay makakita. Ato sigurong sutaon kay usahay nindot kay itang moalagad sa isig kaingon, maghatag sa isig kaingon sa nagkinahanglan, pero kana di ay kumingking ra, wa ra kabawi sa dako nga pagpanikas nato sa bisan unsa natong gibuhat. Mo na nga dinhi sa ikaduhang pagbasa, kung balikan nato mga igsuon, miingon ang Espiritu mismo mga liyupo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Kay nganuman, kay wala kita masayod unsaon nato pag-ampo. Ang pasabot ni ini nga dinhi nato gipahimangnuan ta nga duna tay pagkatrigo apan duna pud tay pagkasagbot. Mao nga mas nindot tingali nga matagutlo sa tong kinabuhi, inay nga maghusga kita sa uban, inay nga kita mutan-aw sa sayop sa uban, mas nindot patingali nga unahon nato pagtan-aw ang atong kaugalingon, kay duna po tay pagkasagbot ug atong paningkamutan nga ang trigo, ang maayong buhat din ni kanato mauunta ang mopatigbabaw. Busa mga igsuon, niining atong santos nga misa, atong daygon ang Dios nga hinay sa paghukom ug naghatag kanato higayon sa pagbag-o. Atong iampo sa Ginoo nga mas makatan-aw ta, makapamalandong ta, makasuta ta sa atong kagalingon aron ato gyung ipatigbabaw ang maayong trigo dinhi sa matag usa kanato. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios, ang amahan nga magagamong sa tanan, magbubuhat sa langit sa yuta. Nagatuo ako sa Kristo, ang tumanak atong Ginoo. Ipanabot siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug nagtaong ika ni Maria nga ulay. Nagkaroon siya sa sulod mo si Pilato. Ilasang sa krus ng ayong bilong. Niyato siya sa mga nabatay. Sa ikatulugan daw mapanhaw siya. Isaka siya sa langit, ug nagalingkod sa krus sa Diyos, ang amahan ng matagawang sa tanan. Mubalik siya sa upo sa mga buhay sa mga namihatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos sa katolikong nga simbahan, sa panatawid sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa pinagamuling walay katapusan. Amen. Mga igsuon, diha sa atong hiniusang pag-ampo, mga muyo kita sa atong Ginoo, sa gasa sa kaalam, o pagsabot sa mga kamatuuran sa kinabuhi, na atong nasinati matag adlaw. Sa matag pag-ampo, kita mo ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok simbahan, nga ang grasya sa Ginoo, mamahimong dayag, diha sa iyang pagpakigbatok sa mga buhat nga dautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
alang sa mga naghupot o katungdanan sa publiko nga pinaagi sa giya sa Ginoo, dili unta sila mamahimong sagbot sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kaumahan nga makabaton unta kini ug maayong abot, aron matubag ang mga material nga panginahanglan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga tawong nawad-an na o paglaom sa pagpakabuhi, mga tawo nga puno sa mga pangandoy nga kalibutanon, masinati unta nila ang grasya sa Dios nga maoy makabag-o sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang natong tanan nga ania karon dinhi, atong paningkamutan ang pagpuyo, subay sa mga mensahe nga atong nadungog karon ug atong ipaambit ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios nga Amahan, ania kami sa imong atubangan puno sa pagtuo o pagdayeg. Sa imong kaayo, dungga ang among mga pangamuyo nga among gihimo sa ngalan ni Kristo, imong anak nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan, gikan sa imong kamanggihatagon na dawat namo kini nga maghihalad kanimo, ang panngabot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alam kanamo. Daigon ang Dios hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon na dawat namo kini nga among gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daigon ang Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamoro ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paglimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini, maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang sa tagsa-tagsa kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kasing-kasing amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Malayong matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga birhen. Nagpasakit siya sa krus ug miluwas kanamo gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag si kanamo sa kinabuhing dayon. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya,
duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himayan. Usana sa kahitasan, daygon ang nag-aangi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong Espiritu, aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa magpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan, umiingon dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, miatag nini ngadto sa iyang mga tinunan, umiingon dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kana ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nawatan, si Kristo nabanang, si Kristo
pagtandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Masaligon sa pag-ampo nga gitudlo kanato ni Jesus, kitang tanan mutawag karon sa Dios nga atong Amahan. Kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Kanimo ba ang gingharian, ang dahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sigo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita kang timaan sa atong panagigsuonay.
isuon, kini si Hesu Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang palawat kanimo, apan ipangulo lamang umaayo ako. Lawas si Kristo. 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 Amen. Lawas si Kristo. Mag-ampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo, maghatag unta ka namo bagong kadasig, ingon man magdalaunta ka namo, o bagong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, panglakaw kamo uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.